Na may tricycle driver na nila na, tiguang na. Mga 60 siguro kape ng edad. Pagka, dugo sana ka ni, inga naman siya nga, angay ko na siya na. Isa ko nung kuminsiyan, kay ulit ako pa kung siya. React siya din na siya. Hi guys, masang udto ni yung tanan. Ako na po ni si Terreverse na ako dari sa San Isidro, dao dari sa Tagbilaran. Sabay sang igagaw. Unsa guys, sari pa rin tamong sugod. Palihog subscribe, katong pa naka-subscribe. I-click po ng notification bell button para ma-notify mo sa sunod ng mga videos. Karong kakita mo bag na po ang panghimuon sa ang kinabuhi. Pindot to ng bagtingan, karong kakita mo unsa na mahitabo na ho. Siya nag-moment ko sunod adlaw kaslin ko. Man ang i-vlog di. Kakita mo. Unsa guys, karong udto ha. Magpa-check up ko. Atos Ramiro. Wa may open na clinic ugma. Mao nang karong ko adto, magpa-check up. Kay nalista naman ko daan. Unsa. Magpasalamat dai ko ni Ate Rosemary. Ate Mimi. Salamat kay imo kong palista. Kay inigabot na dito na ko dutog lingkod. Di na ko magpalista-lista. Unsa, kuan ko ika number 20. Unsa, grabe salamat jud kay imo kong palista daan. Ako rang sa karong Mulakaw unsa. Aso lang mo kag kay sa ako rang sa di ba ko mahadlok karong ako rang sa Mulakaw. Kay nasalig mo ko sa Ginoo. Kay ang kinabuhi ana nagisalig sa Ginoo. Unsa may mahitabo. Anang gisalig sa Ginoo og tanan. Di ko mahadlok bisag mis na nga. Adug lang ako kung ikaw nga sa. Da. Di ko mahadlok dara. Kay bawd jud ko nga di ko pasagdas Ginoo. Para jud siya nagaban kanunay. Mao nang di ko mahadlok og ako rang usa maglakaw-lakaw. Bisag na ako sakit lagi na ko epilepsy ja. Kanang epilepsy kay kuan man. Mutukar-tukar man jud. Di mo mahibawan bag sang oras sama sa motor din siya. Mo nang ukaron pud ko sa magpa gwapa-gwapa pud ko og madije. Kaya ba sineg na ko kay hinagbo tong kuan. Ulit taw. Ngulit mo hinagbo di. Gwapa. Kasi mahalin ko ba? Nako hinagbo tong nay. Wa karata na he. Ito guys, magkuhan ko guys. Paadong sagot ang naong. Kung kay uwag pero ito atubok bang sa doktor ang imong naong nagkabulingit. Nato butang-butangag ko ang ginagmay mga cream. Mga puti-puti bud ba ni nagrang padzuka. A few moments later. Unsa guys, dahil nakapadudlin ako. Namatang ko gliptint gamay unsa. Powder, ora. Ngawgret-gret gang naong. Unsa. Kay naman ako buhaton ng dari da. Mo nigwang gipaglabahan ni manang hilin. Ta mga kurtina. Karon pagad na ma. Mo pa yung pagbukas karon. Kay sige man lag uwan dari sa bunson gahapon sa. Dasang adlaw ning uwan pud mo ana ma. Sa karon kani wa man ning uwan pud kaluwis Ginoo ni init man. Nga mana jud kani init man. Tiwas na na iniguli. Di ka nagpa-check up. Unsa guys magkita-kita pa rin jud to unsa. Padaw na ko guys. Maginahinan ako baklay kay ano na ko abtaguan. Padong niskoan. Padong sa Lindabel Terminal. Na may mga jeep dito po. Padong Tagbilaran dito ko manaka dyan. Diyan na dari. Halikan po dari gagyanan. Kay kasagbutan. Nanairo. Patay. Halikan na bang naong. Dahil isog danggan. Asa basa ko pa aka.
ko sa guys, Ramiro. Ang mga sa kong tricycle. Nga kasakdar. Sakay ko ya. Sakay ko. Ano las kon? Ramiro. Ha? Sa Ramiro. Kaya nakasakay na ko. Diyan ako sa Ramiro. Bawal din mo sa Dugoy Fish Shield. Mo sa kaya na po nanindas at bang. Nagpalit ko. Kaya. Wala, magsang ka. Alas 3 na sa hapon guys. Di ako daras tumuy. Kay, agawa sa klinik ni Dr. Makapas kay Kuan man. Wala may kalangkuran. Dahil sa naman ko magbarag-barang. Kaya lang pitaw dito. Diya, kuan po, social distancing. Wala sa naman ko magbarag-barang. Diya, muli ako na doon sa uka ng ay. Ugami nagkanang pasyente. Ako may kinauwahi ang malista. At dandog na ng gabi. Kapit na oras 4, diya, daghang pa yung mga pasyente dito. Mukha sa naman ko magbarag-barang. Kaya tanong ko rin ko anong pwede ka dito So kan mga UBC, ako malay kinauwahi analista. Paglaman, kapag na-check up. A few moments later. Hey guys, naman na check up kalau sa Ginoo. Nandada ang resita. Nagwato kong tricycle. Kapag kong tamaldaan kaya agang tambal nabili sa bahay gamay naman po. Nandada kaya? Ha? Wala mo sakay ko? Kasama nga? Ano ras ko? Mercury. Ay, salamat. Ako rin nakasakay. Natapos ko yan. Mercury drug. Nakay ko sa resita. Ang sa agang laboratory na naman balik. Samsimana siguro. Hi guys, masang gabi Di ara abot na kadugos bayas ang igagaw dari San Isidro. Nagsalamat kadugos Ginoo kay Kuan. Safety agang lakaw karong adlaw. Sa korang asa. Pero namangat ko. Agka ng parkingan ug mga jeep padong sa San Isidro kay ana mas City Square. Unsa dato ko nagbarag-barag. Kay taas nagpila. Unsa? Kaya may tricycle driver na nindyo na. Tiguang na. Mga 60 siguro kapi ng edad. Unsa? Nindyo na ha. Nganjo ni nga kanang naay. Si sila mo kuno hatid na ha. Tada sa Isidro. Unsa? Mao tunglo mo pug ko kay tiguang na lagi. Mo lang pa yung sakdan ang gi pamasahe ano 100 kay ladyo wang pud kasi to square na dari sa Isidro da ola ladyo lagi. Sa mo tong nagkuan na mi biyahe na. Pagka dugo sana kani inga naman siya nga angay ko no siya na. Damot nus tiguang nga driver kay ngajo ko sang number. Hindi na Niangay lagi ko siya.
Unsa isa ko nung minjuan kay ulit ako pa kuno siya. Reaksi siya din sa. Ay ako, ang naman sa gipag nga nagang katawa. Karautan pa kung jagang mabana tiguwang pa, sa naman. Sige, siya explicar. Ingon siya nga, ako lagi nagkuha ni mong number. Kay, mag-mistake lagi tayo, mag-date, puta pa nang saingan. Mau ngerem tanah kay ingat ko tiwong ka junja. Kana huna pa pag ingat ang mag-date ko no. Ang text ko na puno panagsa. Nda wala man sa gibalibaran. Gina nga kanang nay adto lamang kuhagang number nung kay aginan kay di mapugo mag-text ni mo nung kay kuan man. Busy mapugo kay mag-edit ko video ang ingnan. Nda mo tong pagnaog dari na San Isidro. Nda yung bayad na gusto masahi. Ingat naman siya nga. Ang number. Ngansa mo oras to. Oras mang share nito gang. Experience. Gishare lang pa na itong nahitabo. Ganaya nga. Makamuot ko na hana-hana nga. Sa sinta na kapin. Ngansa, minzian ko nuko. Ako na, ingat sa mga yabo naman sa karuza na yun, minzian ka na ho, dahil yun naman. Namangat ka ko, pero wala maging pagngaragang kaugalingan, wala mo kumakatawa. Nganza, maorat to, gang chikat gari ya maadyo. Gristaan ako ni Dr. Jeanette Macapas. Nganza, nagpapayat na kong tambaw. Di agang tambaw, pinalit. Di agang tambaw. 180 ni katablitas. Nza, dugay-dugay na pinahama hurot. Shout out tayo ko no Sir JC. Salamat sir sa imong gihatag nga pinaskuhan. Grabe salamat agad kaado sir. Nza, grasyahan pa sa kagraghan sa Ginoo. Nza pagamping diha kanon nay sir. Nza mao ra to ang vlog karong adlaw ah. Amo tungod sa kumagarang nastig wong. Nga nanguyab daw. Ay mo tamang kus number sa isang tricycle. Masang isa magitan. Damadra ko kay napa ko mga buhaton po dari. Kay hindi ka man pulis muli na ko alis siya. Nza, wato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye din. Bye-bye. Bye-bye! Anto na ko. Bye-bye! Anto na ko. Salamat sa iyong pagtanaw. Love you nitong tanan. Tabo.